Ida. Ida na po. Ah, gabi. Kalisod. Guro. Layo yung yuta no, magkano magkalawom no? Ngano ka ni? Ha? Uy, dito? To? Lami, wow, nagtulo. May kasangitan. Naay. Dagag sangit. Oh, Dali na pagbira na. lami kayo no? Sudan. Uy. Unta na ni guli. Ikaw na ulit kay. Ako man kang sa ito no. Sige. Ha. Ora. Ikaw na. Magtalikod na yun. Ano na oh. Parting lisura. Sa kahimtang. Sabi lisura. Dalan. Danlog ang dalan. Nagapi uway rin no. Ha? Kana mo yung bunga mo ko ngagong langgam. Gani. Ambal so bawo yung bunga. Kana aslo man. Luma. Di makaon ang bunga na eh. Marag iba. Upload nga. Sa di masabot. May pa iba. Kay Nasa bawan ka. Na. Rumanan ka ganahan naman kaon. Ganahan. Di kaya. Dito sa Cotabato daghang kaya na ito. Di makaya eh. Isa Plingki na. halin mo New Year, lingin-lingin ba? May pay ubod, di lang ng bunga. Hindi nakakita ko sa agabi eh. Asa? Dito sa may ubos ko la Junjun. Saba? Oh, Saan mo? kung giusap ba kung gihampol res akong kuan. Ang lusay. Ano? Ang lusay ko tong sama sa paa. Kuwan to ba? Lamang ito sagbuta ba? Pinulian. Latong sagbot. Ayun taha na kayo sana. Doon na patag-patag na diri. Ento sa subida isa. Gamay na duha na. Dalog ah. Dalog kayo. Kuha ko yung Carabao grass oh. Pugog yuta ba no? Carabao grass. Uli sa Bata. Ay pamintana. okay na po sa kanto. Okay tada. Mm. Sige. Okay. Pahuway. Ano guys, yung sakit ako naman naman. Ha? Ano kabugat. Buhat sakit na bara. Buto. Buto lagi. Doro ang tao alin kuan man lugot. Huway lang. Dili sa tunya niya itong motor ganina. Dala no. May agi oh. So ito. Kaya gianan niyo. May karga oh. Kargado kay pating lisuras dalan. Puliki lagi, kamang-kamang. Mano, so raman tad ora multi ka bilin, pikas oh. Pikas buntod. Ora pri balay riyo silingan. Luwi kayo. Bidaw nga dito sa nakadlong. Ha? Oh kana padung di ubos. Dito nga agi plakatan tong balaya na ditong dalan. To, las. Na dito yung lugsong. Na diri.
Larga. Kuha kay tuwing kita ani ba. Dagan na kita. Dagan ilado na kita sa Facebook. Oh, ilado na kita. Ano? Gabi, agi ah. Gabi. Gagaw. Oh. Patagad. Yung ngatik na mura nagkuan. Kita ingon. Kita deh dato. Boss, manimo sa kuan. Oh. Wala may magi. Ay story. Oh. Oh, sundo nimo. Wapo. Kami nila. Oh. Kay da. Inyo ba di na mo porma. Ah, bukid jud oy, bukid. Grabe ay kabukid. Layo pambakta sunon, napay do ka subidahan. Do ka subida palit no? Mugbo na lang. Ha? Di na lang siguro bitsin na noy. Siguro bitsin na mato nito itong baryo, itong sityo. Di na lang siguro bitsin na noy. Kay kadlayo ato. Sagi. Dibalhin ni di. Saka gilupad-lupad ato ni bata ato diri. Oh. Yawa to. Baliwa raman. Kuadri wa kasaka. Dual. Grabe. Danlog yung dalan, danlog. Ana ipatig ni sura. Nga yung kinabuhi sa bukid. Magantos linukdo kay di mabot sakyanan. Monang pagtigulang na diri, abtik gapon. Kay saktog exercise. Ug dito pa syudad karon nagligid-ligid ra kay lugdong. Sakit jod. Way. Ha? Kadaghan pa huway luya. Luya Huway sa Itong kasada rin akong gitudlo ba? Asa? Dia. Na man diaw. Babaw manggan. Diya man tani agi. Na ba babaw manggahan man ano. Tur kaw katong nay murag palakata, naglinya man kasada. Ini kasada di ba? Pa poste oh. Mo di mga din ang balaya oh. Ano ba? Ako ba ni kasada na diya sulod? Oh. Pa poste atong bidahon ay. Kung isod kayo bida. Ana puno mo yo pudri oh. Nganga puna sana saging dai. Oo, pilid man. Patag pa na. Siguro yung balay porma oh. Diyan siya tagaan si Alkin og balay. Ito man ang sitio site. Kanaw. Sa taga. Karon daw Marso man tuingon niya. Na masagingan. Dili, dia. Nang tapok-tapok balay ba? Yung chairman. Tanay biskit bulan. Oo, ni biskit bulan. Bato kayo. Okay kayo ah. Bahalag buntagan na lang, buntag na niyon diri. Balik na pod, pasa na pod. Larga na pod. Up! Ha? Hulog man isa. Nilawlaw. Tagak ang isa kalubi. Luag doon na lang. Luag tanggal pag yun. Tiko kayo na. Ito na pangunit hapon. Ikaon, dito mas lugot. Ikaw kabaw. O baka. Dito lang. Marami. Pamansyo na mahulog. Hinahinay lang. Oh. Ah. Balik ko, masih kabiyaan, hindi ka uban.
Ka-lizard. Inong sinilas dali dali ram ho. Dali eh. Kalapok ani. Danlog ni uta ri. Gani. Sabi oh. Op. Hop. Hapit gida. Hapit slide. Ito na lang sa kasubidahan na lang. Bida na. Grabe. Kaang-kaang mapuntaan eh. Ay, mapulapok kayo. Nagduga ang dalan. Kargado pa. Ha? Kini gipalupad suro, makay ikuan. Wag di makay musayad ang ligid. Dong nasa subida, last na subida. But na misa siya. Way na pud gamay. Dala sa gingan agi kay danlog man. Way sa, way. Way na pud bugat jud. Tagi sa gingan. Way kay bugata karga eh. Bawa mi karga. Kong. Oh, buno eh kuana na lang-alang. Anang umaw. Buhi mangga. Murag na patay sa oh. Wala man yung dahon. To. Sundi kadua. Na may dahon na ba? Wala magpatay gina ba? Indudag ko. Media. Sa kahunat na lang, di tagi sa gingan. Oh, bukid oh. Dagom kayong palibot. Sa kahunat. Kaya hapit na po ng mga tagak ba? Kuha. Ha? Sagingan. Agi sa ubos. Direto sila agi kay danlog. Wala man, nagsiot-siot ko dia. Dia ko agi ubos oh.